Maayong buntag mga higala. Ug salamat sa bag-o na usab nga adlaw. Nagyatag sa Dios sa matag usa kanato. Unta pinaagi sa atong mga pagtuon niini nga He wants everyone na napanalanginan ka labi na gid sa mga bag-o pa nga katuo o bag-o pang nangaluwas. Unta niini nga episode daghan ang itudlo sa Ginoo kanimo. Kung unsa ang kahimtang sa unang mga magtutuo. Kung giunsa-unsa nila ang pagsukol sa mga pagsulay, mga problema nga niabot kanila. Karon diya kita karon sa episode 11. O sa dili pa kita maghisgot niini nga bag-o nga tema nga atong gahisgutan karon, balikon sa nato ang atong nangahimbawan sa miaging episode sa mga buhat. Gatunan pa nato ang mahitungod sa pagpakaylap sa maayong balita sa Jerusalem ug sa Judea. Wala pa lugar makapakaylap ang pulong sa Dios ngadto sa Samaria ug hangtod sa tibuok kalibutan hangtod nga nakaabot kanato dinhi. Dinhi pa kita sa Judea o sa Jerusalem. Nga sama sa giingon sa balaang espiritu ni Hesus mismo nga mokunsad na ang balaang espiritu ngadto sa mga magtutuo, musaksi sila una sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, dayon sa tibuok kalibutan. Ug karon atong hinumduman pag-ayo ug atong timan-an nga naa pa ang mga apostoles ug ang mga magtutuo sa Jerusalem. Sumala sa record sa Ginoo diya sa mga buhat kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 7 mao kini ang kahimtang naa pa man sa Jerusalem ang ilang pagsaksi may tungod kang Hesus. Ug karon nga episode mahuman nato ang mga buhat kapitulo 5. Karon nga taknaa para sa atong pagtuon. Ug mga igsuon, nahimbawaan nato nga gakadugangan ang kadaghanon sa mga magtutuo sa Jerusalem. Kay matag adlaw, gaidugang sa Ginoo ang pundok ug ang gidaghanon sa mga magtutuo ngadto sa mga apostoles. Kay gani pa, sobra na sila og mga napulo kalibo ka mga magtutuo. Kung atong mahuna-huna, dali kayo ang paglangkat o ang pagkaylap sa ngalan ni Hesus ug mahitungod sa kaluwasan dinhi nga dapita. Ug pinaagi sa atong pagtuon nahimbawaan nato kung unsa ang gitudlo sa mga apostoles sa bag-ong natawo nga iglesia sa Jerusalem nga ilang buhaton. Kay wala sila'y kasayuran kung unsaon pagkinabuhi nga Dios nun ug subay sa kabubuton sa Dios. Ug pinaagi sa mga apostoles, gigahin nila ang ilang kaugalingon sa mga pagtudlo, giya sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Ug makaambit kita gikan kanila aron motubo ug mulig-on usab kita. Kining ilang gimbuhaton maoy kinahanglan nga atong awatan para nga makita sad nato ang atong pag-uswag. Makita nato kung unsa ang buhaton sa Ginoo para kanato. Mga igsuon, ang gabuhaton sa mga magtutuo, kanunay silang nagtigom aron sa pagpailalom sa tudlo sa mga apostoles. Ug desidido kaay sila sa pagtuon sa pulong sa Dios. Para kanila importante matag panahon, matag oras ang pagbasa ug ang pagtuuna sa pulong sa Dios. Nagsimba sila. Nagpikas-pikas sila og agi sa paghandom sa gibuhat ni Hesus sa iyang pagsakripisyo sa iyang lawas ug sa iyang pagpaula sa iyang dugo alang kanato. Wala kini nila kalimti. Gabuhato nila diya sa ilang panagtigom ug bisan diya sa mga kabalayan. Gabuhato nila kini nga tulumanon. Naa sila mga tigampo ug naghiusa sila alang sa pagampo. Kung unsa ang ilang mga ipaabot ngadto sa Ginoo, iusahan nila pinaagi sa pagampo ug naa sila espesyal nga panahon magkatigom sila para sa pagampo ngadto sa Dios. Ug unta mao gihapoy maayo nato nga awatan diha sa atong mga iglesia buhaton nato kini ang pagampo nga hiniusa ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang unang mga magtutuo nagtinabangay sila sa ilang mga panginahanglan ug ang uban kanila nagbaligya gani og mga kabtangan aron ang halin makatabang sa mga nagkinahanglan. Maayo kaay nga gabuhaton sa unang nga mga magtutuo dito sa Jerusalem.
Mga igsuon na himbawaan usab nato nga nagamit ang Ginoo og mga milagro aron sa pagkabig sa mga tao. O gakatulala silang tanan, gakalibo, gakatingala, kung unsa ang ilang gakakita. Apil ang wala mga luwas sa mga milagro nga gabuhaton sa mga apostoles kay sukad-sukad. Wala sila makakita. Bag-o kini sa ilang mga pananaw. Ug tungod sa milagro, makahigayon ang mga apostoles sa pagtudlo may tungod kang Hesus. Ug atong timan-an nga ang mga giayo sa mga apostoles pinaagi sa mga milagro, kompleto ug diretso ang ilang pagkaayo. Dili man kay muhulat sila isa ka adlaw, isa ka semana, isa ka bulan, diretso ug kompleto ang pagkaayo sa mga masakiton. Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakatindog ug nakalakaw. Mga bungol nakadungog, pinaagi sa kahibulungan nga gibuhat sa Dios, pinaagig milagro, diretso ug kompleto. Naimbawan usab nato ang mahitungod kang Ananias ug ang mahitungod kang Safira nga nagbaligyag kabtangan. Nakita nila ang kinabuhi ni Bernabe nga siguro ang iyang dungog nagkadako ngadto sa mga magtutuo, gaapas usab sila dungog. Apan ang ilang gibuhat, gibakakan nila ang Dios. Kaya nagsulti sila nga ang halin sa ilang yuta, ibutang nila ngadto sa tiilan sa mga apostoles. Apan ilang gibakakan ang Dios ug nagpasulod sila og korupsyon sa iglesia. Busa gipatay sila sa Dios. Mao kana ang unang nahitabo nga problema usala ngadto sa iglesia. Ug wala man uyoni sa Dios ang ilang gibuhat tinuon ang Dios mo'y naghukom niini. Ug nagtuon usab kita sa pagbahin og kwarta gikan sa atong kinitaan aron makatabang kita sa pagpakaylap sa pulong sa Dios. Mga igsuon siguro naay mga magtutuoy labi na gid sa bag-o pa. Usahay malibog sila nganong ang Dios magkinahanglan og kwarta. Nga dili man siya magkinahanglan, pero ang tumong sa Dios magpakilabot kita ngadto sa iyang mga buluhaton. Ug ang pinakapunto sa Dios, dili kita mga hangul. Mahimo kita nga makapanalangin labi na gid sa iyang mga buluhaton, pinaagi sa pagpakilabot niini, pinaagi sa salapi nga gisalig usab niya diha kanimo, nga unta mahimo ka usab nga kasaligan para sa pagsuporta sa trabaho sa mga magtutuo. Kining mga episode sa mga buhat nga atong gatun-an, katudlo ka nato kung unsay gabuhaton sa mga magtutuo kang Hesus. Pundasyon kaayo kini nga mga tudlo aron mahibalo kita unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Isip mga anak, busa ko naa kay maabsinan nga episode gikan niini nga atong pagtuon, paniguro pagpaminaw niini. Kung naa kay TV, kung naa kay USB, basi naa kay pastor nga maduulan, makapangayo kadtong kopya nga episode ug diya sa imong balay, tan-awa. Diba? Ayaw palabya kini nga higayon. Ug kamong mga magwawali kung naay maka-absent pananglitan sa usa o pila ka buok sa inyong gawalihan, niini nga mga episode tabangin ninyo para makapaminaw sa iyang maabsinan. Kay kada episode niini nga atong pagtuon importante kaayo para nga mahibaluan nato kung unsa ang nangahitabo sa unang mga magtutuo. Mga igsuon, mitubo pag-ayo ang iglesia sa Jerusalem. Apan naa usay mga problema nga mitunga. Kada moabanti ang trabaho sa mga naluwas, mga magtutuo, naay mga problema nga moabot. Una, nasuko ang mga pangulo sa mga Hudiyo kay nagwaliha silang Pedro nga nabanhaw si Hesus. Ug nangasina sila tungod sa daghang mga tao nga misunod kang Hesus nga karon imbes daghan kaayo ang ilang mga sakop, karon gakahinay-hinay na. Pinaagi sa gabuhaton sa Espiritu Santo ngadto sa kinabuhi sa mga apostoles ug mga magtutuo. Busa, ilang gidakop si Pedro ug si Juan ug gibilanggo sulod sa usa ka gabii.
ug pagkaugma gipaatubang sila sa Sanhedrin nga mao ang pundok sa kadagkuan sa mga Hudiyo o Senado sa mga Hudiyo nga mao'y gahukom kung unsa ang ilang ipaabot adto nga mga ilang gipaatubang. Apan wala nila maunsa silang Pedro. Tungod kay nakabalo ang tanang mga tao nga naayo ang bakol. Nakita nila mismo sa ilang atubangan ang diretso ug kumpleto nga pagkaayo niini. Nga gikatingala gid nila pag-ayo 40 ka tuig. Karon nakalakaw. Busa nakapabuhi ra nila silang Pedro. Pagkahuman nila hulgaa ug balaudi nga dili na gayud sila maglitop sa ngalan ni Hesus. Gidid-an sila nga dili na gyud hisgutan pa ang ngalan ni Hesus ug dili na ipalukop, ipakaylap ngadto sa diing dapit. Kining mga pangulo sa mga Hudiyo mga igsoon, instrumento nilang Satanas aron unta dili makapadayon ang pagwali sa ngalan ni Hesus. Gusto nila nga puklon, mapatay kini nga mga apostoles kung mahimo para nga dili na makaadto pa sa lain nga mga tawo ug dili mahibaluan ang may tungod kang Hesus. Ug dili mga luwas ang mga tawo. Mao kini ang unang problema nga nakaabot sa mga naluwas. Sunod, nag-agi ang iglesia og dakong pagsulay tungod sa sala nilang Ananias. Human sa pagpatay sa Dios nilang Ananias ug Sapira, nahadlok pag-ayo ang mga naluwas ug siguro nga nagubot sila tungod niini. Basin gani na ay milaban nilang Ananias, kay tingali ug gasupak pud sila sa Dios. Apan dili malalis ang Dios kung unsa iyang hukom kay human niya sila gipatay adto gyud nga taknaa. Mga igsuon atong timan-an nga kung naay makasala nato nga igsuon, maniguro kita dili inon sa pagdapig kanila kundi sa pagdasig nga isalig nila ang tanan ngadto sa Dios. Kay kung sayop ang ilang gibuhat, ang Dios gid mo igahukom kanila. Susama aning Ananias ug ni Sapira, dili hinuon patyo niya apan maayo kung kita nga naa sa atong isuon nga nakaagi og sala, mas maayo kung dili nato sila labanan. Hinuon makatudlo, makatambag kita kanila nga isalig nila sa Ginoo ang tanan nila nga gaagian. Mga igsoon, kinahanglan niya magbantay kita. Kitang mga magtutuo kang Hesus kay base na ay usa ka nato nga magpalugar kang Satanas. Hatagan og higayon si Satanas. Base na ay laang si Satanas nga sala ug madagmalan ang imong kinabuhi sama nilang Ananias. Ayaw hatagig higayon ug makasulod ang sala sa iglesia pinaagi sa imong kinabuhi. Isigbantay kita. Kung nahibaluan nimo nga mao kini ang sangputanan sa unahan, iampo sa Ginoo nga unta makalatas ka ug makalabay ka ug makabalik ka sa pagsunod ngadto kaniya. Magkinabuhi kita diya sa pagkamatarong ug mubarog kita diya sa mga tudlo ni Hesus aron magamit kita alang sa maayo ug dili alang sa dautan. Kita nga mga magtutuo giandam para sa maayo nga mga buluhaton, dili man para sa dautan. Busa nakita nato ang kahimtang sa unang nga mga magtutuo. Unang sala, unang problema, karon kalahutay sila. Nag-anam-anam pagtubo ang iglesia sa Jerusalem, pinaagi niini nga mga problema nga nakalatas sila. Apan naningkamot si Satanas sa pagbabag kanila aron unta mahimo niya silang mga luya ug dili epektibo nga mga magtutuo. Maoy gabuhaton ni Satanas sa mga magtutuo. Sige taniya piangan hangtod nga maluya kita, hangtod nga bisan gani ang pagpakita sa atong kinabuhi nga naay gabuhaton si Hesus dili nato mahimo. Gusto ni Satanas nga mga dili kita epektibo nga murag mga luya nga tawo nga murag walay mahimo. Apan salamat sa atong Ginoo kay ang mga magtutuo sa Jerusalem milahutay ug milig-on agi sa mga pagsulay nga miabot kanila.
nakalata sila. Ug karon gaabante sila ug tan-aw nato kung unsa na pud ang buhaton sa Ginoo diha kanila. Nakalahutay sila sa mga pagsulay gikan sa gawas, sama sa pagkontra kanila sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Ug nakalahutay usab sila pinaagi sa pagsulay diha mismo sulod sa iglesia, sama sa nahitabo kang Ananias ug kang Safira. Sa ato pa, bisan sa bag-o pa ang iglesia sa Jerusalem, daghan ang miabot nga mga pagsulay ug mga paglutos kay maoy ga ka nga hitabo sa tanang mga iglesia. Ug mao gihapon ang mahitabo sa imo nga iglesia. Kung bag-o ka pa nga iglesia, maoy panganduya ug maoy paabuta. Kay dili kita makaikyas ni ini nga pagsulay, mga paglutos sama sa naagihan sa unang mga magtutuo. Mupadayon kita sa atong pagtuon sa libro sa mga buhat para masayra nato kung unsa na usab ang uban nga nahitabo. Mubasa kita sa mga buhat kapitulo 5 bersikulo 12 hangtod sa 16. Ug pinaagi sa mga kamot sa mga apostoles, daghan ang mga ilhanan ug mga kahibulungan nga nahimo diha sa mga tawo. Ug silang tanan didto magtigom sa portiko ni Solomon. Ug walay bisan usa sa mga dili nila kauban nga nangaha sa pagtipon kanila bisan tuod gitahod sila pag-ayo sa mga tawo. Walay mga tagagawas nga nakaako sa pag-apil kanila. Siguro nga nahadlok sila sama sa ilang nasaksihan ug nabalitaan nga nahitabo kang Ananias ug kang Safira. Pero bisan pa niana, diya sa bersikulo 14, ug misamot kadaghan ang mga magtutuo nga naduga ngadto sa Ginoo, mga pundok sa mga lalaki ug sa mga babay, nga tungod ni ana ilang gidala ang mga masakiton ngadto sa kadalanan, ug gibutang sa mga lantay ug mga higdaanan aron nga sa pag-agi ni Pedro bisan sa iyang anino na lamang malandungan unta ang uban kanila. Mo'y gibuhat sa mga tao. Gidala nila ang ilang mga masakiton ug nangandoy nga bisan sa anino na lang ni Pedro malandungan ang ilang mga masakiton ug maayo. Ug gikan sa kalungsuran niya kasikbit sa Jerusalem, nagpundok usab ang daghang mga tawo nga nagdala sa mga masakiton ug mga gisakit sa mga hugaw nga espiritu ug silang tanan nangaayo. Sa ato pa, nagpadayon ang mga naluwas. Ang mga naluwas sa ilang panagtigom sa portiko ni Solomon, nga bahin sa hawanan sa templo nga didto sila magtiguman. Apan walay bisan kinsa sa mga dili nila kauban nga magtutuo nga nangahas, pagtipon kanila bisan kung gitahod nila pag-ayo ang mga magtutuo. Base na balitaan nila ang nahitabo nilang Ananias o gikuyawan sila o base na hadlok sila sa gamhanang mga milagro nga gapangbuhaton sa mga apostoles. Apan bisan pa niini, gadugangan sila sa Ginoo sa daghan kaayong mga magtutuo. Mga lalaki ug mga babay ug misamot kadaghan ang mga magtutuo pinaagi sa gapang buhaton sa Dios. Dili gakapungan. Karon sige kadugangan ang pundok sa mga lalaki ug pundok sa mga babae. Ug nagdala ang mga taga Jerusalem ug ang mga taga Judea sa mga masakiton ug ilang gibutang sa mga kadalanan diha sa mga lantay kay bisan kun igo ra sila malandungan sa anino ni Pedro maayo gid sila. Bisan ang mga gisakit sa hugaw nga mga espiritu ilaha gihapong gipangdala ug tanan sila nangaayo. Timan-an nato mga igsuon nga giayo silang tanan sa kumplito ug diretso. Maoy pag-ayo sa Dios kanila pinaagi sa mga apostoles. Gikan niini nga mga gakangahitabo, unsa kaha ang bation sa mga pangulo sa mga Hudiyo niining mga milagro nga gapangbuhaton pa nilang Pedro? Malipay ba ka sila o unsa ang ilang reaksyon? Nga ang uban kanila nakabalita o ang uban siguro nakakita mismo sa kaugalingon nilang mga mata nga dili lang ni binuang o dili lang kay istoryara kundi naklaro nila nga nangaayo ang mga masakiton pinaagi sa milagro nga gapangbuhaton nila.
Magbasa kita sa mga buhat, Kapitulo 5, versikulo 17 hangtod sa 42. Apan ang labang Pangulong Pari ug ang tanang uban niya nga mao ang pundok sa mga Sadusiyo, mitindog nga puno sa kasina. Mo'y giabot sa ilang mga kasing-kasing ug huna-huna. Ug ilang gidakop ang mga apostoles ug gibutang sa bilangguan sa lungsod. Apan sa pagkagabii, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa pultahan sa bilangguan ug gidala sila sa gawas ug giingnan. Lakaw ug tindog sulod sa templo ug sultihi ang katawhan sa tanang pulong mahitungod ni ining maong kinabuhi. Matud pa sa anghel. Sa pagkadungog nila ni ini, sila misulod sa templo sa pagkakaadlawon ug nanudlo. Murag walay nahitabo. Para kanila murag walay sila gikabalakan. Gikan sila sa bilangguan, karon nagpadayon sila dito sa templo sa pagkakaadlawon pa ug nagwali sila may tungod kang Hesus. Unya miabot ang labang Pangulong Pari ug ang mga kauban niya ug ilang gipatawag ang Sanhedrin ug ang tibuok kadagkuan sa Israel ug nagsugo sila ngadto sa bilangguan aron sa pagkuha sa mga apostoles. Wala sila'y kasayuran kung unsay nahitabo dito sulod sa bilangguan ug sa mga apostoles. Apan sa pag-abot sa mga tinugyanan, wala nila sila makita dito sa bilangguan. Busa na malik sila og misugilon nga nag-ingon, nakita namo ang bilangguan nga maayo gyud nga pagkatrangka ug mga bantay ug ang mga bantay nagtindog sa mga pultahan. Apan sa among pag-abli niini, walay tawo nga among nakita sa sulod. Mo'y sugilon aning mga gisugo pagkuha sa mga binilanggo nga mga apostoles. Apan sa ilang pag-abot didto, wala sila'y nakita. Unya sa pagkadungog sa kapitan sa templo ug sa mga pangulong pari niining pulunga, nangalibog sila pag-ayo, may tungod kanila kung unsay sangputanan niini. Sila nga excited kaayo para sa paghusay niini nga mga apostoles ug siguro nangandam sila kung unsay ilang buhaton pag-abot nila sa atubangan kini nga mga apostoles. Karon mo'y nabati nila nga ang mga piniriso kini nga mga apostoles ang bilangguan maayo nga pagkatrangka apan walay sulod niini. Naha ang mga bantay, gabantay pero wala sila'y kasayuran. Busa nahibulong sila pag-ayo ug gani nakaingon sila unsa kahay sang putanan niini. Balik kita sa bersikulo 24. Unya sa pagkadungog sa kapitan sa templo ug sa mga pangulong pari niining pulungan, nangalibog sila pag-ayo, may tungod kanila kung unsay sang putanan niini. Ug may miabot nga nagsugilon kanila, nga sa kamulo pa sila gakalibog, naay miabot nga miingon, tan-awa, ang mga tawo nga inyong gibutang sa bilangguan, nagtindog sulod sa templo, ug nanudlo sa mga tawo. Busa ang kapitan uban sa mga tinugyanan, miadto ug mikuha kanila, apan sa walay paggamit og kusog, kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tawo. Mao'y nahitabo adto nga mga panahona. Unya, sa nadalanan nila sila, gipaatubang nila sila sa Sanhedrin ug nangutana kanila ang labang Pangulong Pari nga nag-ingon, dili ba higpit man kamong gipahimangnuan namo sa dili pagpanudlo pinaagi ni ini nga lana? Apan tan-awa ang Jerusalem gilukop ninyo sa inyong pagpanudlo ug maoy inyong tuyo nga kami ang paninglan sa dugo ni ining tawhana. Apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag nga nag-ingon, kinahanglan among tumanon ang Dios kaysa mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan, nagbanhaw kang Hesus nga inyong gipatay, pinaagi sa pagbitay kaniya sa kahoy. Kung atong masusi, kasing-kasing ni ini nga mga apostoles, walay ko kahadlok. Nagsulti sila nga dili sila mapungan kung dili mupadayon sila sa pagpakaylap mahitungod ni ini nga Hesus. Gani giprangka nila pag-usab ngadto sa kadagkuan sa mga Hudiyo nga kini nga Hesus nga inyong gihukman
Pinaagi sa paglansang kaniya diya sa krus, gibanhaw man sa Dios. Ang Dios nagtuboy kaniya ngadto sa iyang tuo, ingon niya pangulo ug manluluwas aron sa paghatag ug paghinulsol ngadto sa Israel ug kapasayloan sa mga sala. O kami mga saksi niining mga butanga ug ingon man usab ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios ngadto sa mga nagtuman kaniya. Giprangka pagbalik ni Pedro ngadto sa kadagkuan sa mga Hudiyo sa grupo sa Sanhedrin nga si Jesus inyong gilansang diya sa krus pangibanhaw sa Dios ug karon galing ko diya sa tuo sa Dios. Gituboy niya si Jesus. Ug gani miingon ang mga apostoles, mga saksi kami niining tanan. Diya sa bersikulo 33, sa pagkadungog nila niini sila na nga suko ug buot nga mupatay kanila. Mao'y ilang gibati sa pagkadungog nila pag-usab sa giprangka ug gipadulot ni Pedro ngadto kanila nga kamo mismo mo'y hinungdan sa kamatayon ni Jesus. Pero gibanhaw sa Dios. Og nasuko sila pag-ayo ug gani ang ilang reaksyon, gusto nila patyon kini nga mga apostoles. Diya sa bersikulo 34, apan sa Sanhedrin, dihay usa ka Parisiyo nga ginganlan og Gamaliel. Kini si Gamaliel, usa ka tinahod sa Sanhedrin, ug gani ilado siya. Ug usa gani siya nga nahimo nga maestro ni Pablo. Ug istrikto siya may tungod sa balaod sa mga Hudiyo. Balikon ko pagbasa sa 34. Apan sa Sanhedrin dihay usa ka Parisiyo nga ginganlan og Gamaliel, magtutudlo sa balaod ug tinahod sa tanang tawo, mitindog ug misugo nga pagulaon una sa makadyot ang mga apostoles. Ug siya miingon kanila, katawhan sa Israel, pagmatngon kamo sa inyong buot buhaton niining mga tawhana, matud pa niini nga Gamaliel, bantayan ninyo ang inyong gabuhaton, batok niini nga mga tawhana. Kay sa unang mga adlaw, si Teudas mitungha nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga bantugang tao ug may mga tao nga misunod kaniya nga 4 ka gatos. Apan siya gipatay ug ang tanang misunod kaniya nagkabulag-bulag ug nangahanaw. Human niini si Judas nga Galileanhon mitungha sa mga adlaw sa pagpanglista ug nakadani og mga tawo sa pagsunod kaniya. Siya usab na laglag ug ang tanang misunod kaniya nagkabulag-bulag. Giesplikar lugar ni Gamaliel ang mga nangahitabo sa una nga mga panahon. Nga naa si Teudas nga nagsukol sa gobyerno sa Roma ug sa mga Hudiyo ug naa gani iyang nadala nga 400 ka mga tawo. Apan nawala ra. Ug gipatay siya ug bisan ang iyang mga ginsakupan nagkabulag-bulag ra. Ug gisgutan dayon si Judas nga Galileanhon. Di ba? Nga mao gihapon ang nahitabo. Busa nagprangka og misulti si Gamaliel ngadto sa kadaghanan nga sakop sa Sanhedrin. Busa niini karon sama sa kahimtang sa mga apostoles, sultihan ko kamo, ayaw ninyo hilabti kining mga tawhana ug pasagdi lamang sila. Kay kung kining katuyuan ug gimbuhaton iya ra sa mga tawo, mapakyas kini. Apan kung kini iya man sa Dios, dili gayud kamo makapugong kanila. Makita pa hinuon kamo nga nakigbatok sa Dios. Nakita nato ang iyang gisulti ug atong nabasa nga nagpahimangno siya ngadto sa Sanhedrin sa mga kauban niya nga pasagdan lang kining mga apostoles kay basin kung iya kini sa Dios, makita pa hinuon nga nakikontra sila sa Dios. Ug giklaro niya nga kung kini nga mga tao, kini nga mga apostoles dili gikan sa Dios, sama sa nahitabo kang Teudas ug kang Judas, mao gihapon ang mahitabo kanila. Busa tungod niini, diya sa bersikulo 40, busa sila mipatuo sa iyang tambag. Ug sa natawag na nila ang mga apostoles, gipalatos nila sila
o gipahimangnuan nga dili na gayud musulti pinaagi sa ngalan ni Hesus. O gibuhian sila, gibalaudan na usab sila pag-usab. O gikan sa atubangan sa Sanhedrin, sila mibiya nga nagmalipayon kay giisip sila nga takos nga muantos sa kaulawan tungod sa iyang ngalan ug matag adlaw sa templo ug sa balay, sila wala muhunong sa pagtudlo ug sa pagwali nga si Hesus mao ang Kristo. Sa ato pa, balik ko nato kini nga bersikulo. Napuno sa kasina ang kasing-kasing sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Busa ilang gidakop ang mga apostolis ug gibutang sa bilangguan. Ug mo'y ilang tuyo nga hukman nila sila pagkaugma. Kanunay nagkasina kining mga pangulo sa mga Hudiyo. Nasina sila kang Hesus ug nasina usab sila sa mga apostolis. Mga igsuon, sige ga kadugangan ug ang ilang mga ginsakupan sige ga kakulangan ug pakaduga ngadto sa mga magtutuo. Apan naay anghel sa Ginoo nga miabli sa mga pultahan sa bilangguan nga diha gibilanggo ang mga apostolis ug dayon nagdala sa mga apostolis sa gawas ug giingnan niya sila kini nga anghel nga kini nga mga apostolis mubalik sila sa templo ug mupadayon sa pagwali may tungod kang Hesus. Busa mibalik ang mga apostolis sa templo sa kaadlawon pa. Ug sa pagkaadlaw na nagtigom ang Sanhedrin nga mao ang senado sa mga Hudiyo ug ilang gipaatuan silang Pedro sa bilangguan. Siguro nakaandam na kini nga mga Sanhedrin kung unsa ilang ipangutana, isukit-sukit o kung unsa ang ilang buhaton sa mga apostolis. Apan namalik ang mga tinugyanan nga gasugilon nga wala ang mga apostolis sa bilangguan. Bisan kun maayo gid pagkatrangka ang bilangguan ug ang mga bantay nakatindog niini sa mga pultahan, wala dito ang mga apostolis. Siguro nga nakapalibog kini pag-ayo sa mga pangulo. Kay bisan ang ilang bilangguan ug mga bantay, wala makapugong sa mga apostoles. Siguro nga gakalibuga sila kung unsay nahitabo. Nakagawas ang mga apostoles. Gikan sa bilangguan, bisan kung gitrangkahan pa ang pultahan o gabantayan pa sa mga bantay. Ug samtang gakalibog pa ang mga pangulo kung unsay sangputanan niini, naay miabot nga nagsugilon nga tuang mga apostolis sa templo ug nanudlo sa mga tawo. Busa miadto ang kapitan uban sa mga tinugyanan ug ilang gikuha ang mga apostolis apan dili pinaagi sa paggamit og kusog, dili pirsahan. Gikuha nila ang mga apostolis balik dito sa paghusay at tubangan sa grupo sa Sanhedrin. Wala nila mapirsa pagdala kay nahadlok sila nga basin, batuhon sila sa mga tao kay siguro daghan na ang nagtuo gyud sa mga apostolis ug daghan na ang makalaban kanila. Ug sa dihang gipaatubang na ang mga apostolis sa Sanhedrin, gipangutan-an sila kung nganong wala sila mutuo sa gibalaod kanila nga dili na gayud sila magtudlo may tungod kang Hesus. Ug ang gikasuko pag-ayo sa mga pangulo kay sila ang gipakasala sa mga apostolis sa kamatayon ni Hesus. Sige niya ibalik sa pagsulti kanila nga sila mao'y naglansang kaniya diya sa krus. Panggibanaw sa Dios ug milingkod gani diya sa tuo sa Dios. Gapanghawa ang mga tao gikan sa mga pangulo kay gapamanuo sila kang Hesus ug nahadlok ang mga pangulo nga dili na sila tuuhan sa mga tao tungod niini nga mga apostolis. Apan bisan sa atubangan sa kadagkuan sa ilang nasud wala gid magpatalaw ang mga apostolis ug ila silang giingnan nya mupadayon gid sila sa pagtuo sa Dios ug sa pagwali sa iyang pulong. Ug giutro nilang Pedro pagpadulot ngadto sa mga pangulo nga sila mo'y nagpatay kang Hesus pinaagi sa paglansang kaniya diya sa krus apan gibanhaw sa Dios. Mga igsuon siguro nga ang uban niya mga magwawali nakaagi niini nga kahimtang. Siguro na ay mga pahimangno pareha sa mga sityo nga usahay kung musulod kita sa mga area
na ay mga muingon nga mga tao nga wala kita tuguti sa pagwali didto. Supak sa ilang gusto nga makasulod kita didto ug makatudlo may tungod kang Hesus. Siguro nga nahitabo kini. Pirgikan ni ini nga bersikulo gakasayra nato nga silang Pedro. Wala man sila makapugong. Wala sila magpapugong sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Hinuon misulti sila nga tumamuno namo ang gusto sa Dios ug dili ang iya sa tao. Ug tungod sa pagbarog nilang Pedro ug sa ilang pagsudya sa mga pangulo, nasuko sila pag-ayo ug buot unta nilang patyon silang Pedro. Mo'y nakaabot sa ilang hunahuna ug kasing-kasing nga patyon nila kini. Kay karon gasamot ang ilang problema. Apan naay usa ka parasiyo sa Sanhedrin nga ginganlan og Gamaliel nga mo'y nakapugong kanila. Ug ang gibuhat ni Gamaliel, gihisgutan ni Gamaliel ang ubang mga grupo nga misukol sa mga pangulo sama sa grupo ni Teudas o grupo ni Judas. Nga dakong mga grupo apan gipatay si Teudas o gipatay usab si Judas ug ang mga iyang mga ginsakupan nagkabulag-bulag ra. Busa nawala ang problema sa mga pangulo. Busa gidasig ni Gamaliel ang iyang mga kauban niya mga pangulo nga pasagdan ra silang Pedro ug dili nila unsaon. Kay kun iya ra sa tao ang ilang kalihukan, mapakyas ra sama sa nahitabo kan Teudas ug nahitabo kan Judas. Dili sila kinahanglan niya mupatay kanila. Basin gani patyon sila sa mga Romano. Mo'y mahitabo. Ug nagpadayon pa si Gamaliel pagsulti nga kun ugaling gikan silang Pedro sa Dios, dili gayud mapugngan ang kalihukan nilang Pedro. Hinuon makita pa nga kini nga mga grupo sa Sanhedrin makigbatok hinuon sila sa Dios. Busa mituo ang mga pangulo kang Gamaliel, wala nila pati ang mga apostolis. Apan gipahimangnuan na usab nila sila sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Hesus ug ila silang gipalatos ayha gipagawas. Siguro nagduguay ang mga lawas sa mga apostoles kay isog kaayo ang paglatos sa mga Hudiyo. Apil ang likod ug ang dughan ang ilang galatuson. Apan mibiya ang mga apostoles gikan sa Sanhedrin nga nagmalipayon tungod kay giisip sila nga takos nga pakaulawan, takos nga muantos tungod sa ngalan ni Hesus. Mga igsuon, nasabot pag-ayo sa mga apostoles kung unsa ang ilang maagian. Si Hesus gani, gilansang sa krus, nakaagi og mga pagbiay-biay, ug ilang nasabot, nga kining nahitabo kanila, kulang pa kaysa naagian ni Hesus. Busa pagawas nila gikan sa Sanhedrin, bisan kung gipalatos sila, nagmalipayon sila. Gikalipay nila ang mga latos nga nakadapat sa ilang mga lawas. Ug wala sila muhunong, wala sila kababagi sa pagtudlo ug sa pagwali nga si Hesus mao gyud ang gisaad nga manluluwas. Bisan kung unsa pay mahitabo, mupadayon ug mupadayon sila para niini. Nga gisangon kanila sa Dios. Mga igsuon timan-an nato nga kung gasunod kita kang Ginoong Hesus, naay maagihan nato nga mga paglutos ug basin pasakitan kita. Nganong makaingon kita kay mao'y nahitabo sa mga apostoles. Mao'y nahitabo kanila. Gibiay-biay sila, gipaatubang sila sa mga hukmanan, gani pa nakaagi sila sa mga paglutos, mga paglatos, nga siguro nagkadugo ang ilang mga lawas apan gikalipay nila. Busa dinhi kanato kita nga mga magtutoo kung lutuson kita, dili kita muatras. Nga usahay makaingon kita nga nganong imbes na anak ko sa Ginoo, gaagi ko og mga paglutos. Hinuon ikalipay nato. Dili kita muatras, hinuon moabanti kita, mubarug kita alang sa kamatuoran ug ikalipay gani nato ang bisan unsa nga penalty nga moabot ka nato tungod sa atong pagsunod kang Hesus. Mga igsuon, kung mabalik-balikan nato ang kinabuhi sa mga apostoles, gauyon ra sila.
kung unsay gabuhaton kanila ug unsay gakahitabo kanila. Wala sila'y pagpanumbaling o wala sila'y kalibog kabalaka nga asa kita muduol para nga malabanan kita. Hinuon nagpadayon sila o nagkahiusa sa pagpakaylap may tungod sa ngalan ni Hesus. Bisan sa mga paglatos kanila, wala nila kini ikalibog o wala nila kini ikasakit. Hinuon gikalipay nila. Ug para sa katapusan sa atong tema karon, naa ako ibutang nga slide para sa atong mga homework. Ug kini nga mga bersikulo gahisgot mahitungod sa mga paglutos. Gahisgot sa mga paglutos sa mga daan nga mga magtutuo. Ug kini nga mga bersikulo mga igsuon maayo kaayo nga basahon nato. Dili lang kay sa atong mga panimalay, bisan sa atong mga igsuon usab. Team sa mga magwawali, team sa mga missionary, team sa mga school ministry, bisan asa, basahon nato kini. Kay kini nga mga bersikulo, maayo kaayo nga mga patukuranan, nga makaandam ka, nga kung moabot kini kanimo, dili ka mabag-uhan, kay mao gani ang buhat sa kalibutan, sa mga kadagkuan, ngadto kang Hesus ug dayon sa iyang mga apostoles, sa iyang mga sumusunod. Busa maayo kay kini nga mga bersikulo ug base ng uban. Dili sila mubasa sa uban pagid nga mga bersikulo niini, pero dasig sa matag usa kinahanglan nimo para nga makalahutay kita sa mga paglutos ug sa mga pagdaog-daog nga posible nga mo'y atong maagihan tungod kay sumusunod ta ni Hesus. Mga igsoon, dinhira kita taman, maayong buntag ug unta nga panalanginan ka para sa kinabuhi sa mga apostoles niini nga taknaa.